ana oy, wa man diri. Ma'am? Sir? Ma'am, pwede ko mangutana, ma'am? Wa ka nakita nga babae diri, ma'am, nakaitom? Wala biya, sir. Bag-o ra magugong abot. Ngano dai, sir? Ay, wala, ma'am. Kay ako mo gudong iyaan, ma'am. Ah, mao ba? Ma'am, nakalaag lagi ka diri karon, ma'am. Nakay kauban, ma'am? Wala ko'y kauban, sir, pero nako'y kakita. Akong igagaw. Ay, ma'am, basig. Pwede ta mag-story-storya kadali lang, ma'am ba? Uy, basi na kay uyab, ha? Wala, ma'am, oy. Single ko, ma'am. 1 year na. Bola lang yan. Ah, dili lang sa guro ko. Uy, basin maabot akong igagaw ron ba? Ay, ma'am. Pwede ka mapapicture sa ko, ma'am. Tapos i-ID ni mo, ma'am. Kahilos, pero nang tawanan ni, uy. Unsa ingon ni mo, ma'am? Ay, wala, sir, uy. Sige, mapapicture na ako sa imo, ha? Diyan, be. Ako picture, ma'am, be. Ay, nainayo lang, good, sir. Kaya basi maguba akong cellphone ba? Diyan, ma'am. Oh, tara, ma'am. Salamat kay mama. I-ID na, mama. Sige, sir, may din dyan ako ni. Sige, ma'am. I-ID yun na, ma'am. Kay sure yun ko. Dako kayo nag-react. Wow naman. Sige, sir, mulakaw sa ko, sir. Kahilos. Salamat niya, oy. Luya sa bayot, oy! Pisot. Isot bitaw ng naong ni mo ron. Nagunsab ka diri. Kita kang pidyong pisat. Wala biya bayot. Asa naman doon? Kanina ako pinaabot dili ba? Basing na natulain ka kita. Ay, lainan yung pisat ay. Basin lang ganin no, kay wala pa bandiri. Ang taas ako. Kahayahay ba ni mo? Gaw? Daw? Papahas ang agaw, oy. Kanina nakadarigaw? Oo, gaw. Napaabot ko sa kumuyab. Ikaw na nagpa-picture sa ako, gaina ba? Tay, kinsa ka nagpa-picture na bay? Ilan, guro ka, ani, gaw? Matanawa daw ko, gaw. Uy, juga di bakla, oh. Niragaw, oh, kailan guro ka, ani niya? Gaw, asa ba ka, gaw? Gusto na ako mamata. Uyab, dito ni agaw? Kaluoy sa bakla, gichit. Pan, kita ka sa uyab. Uyab! Nalito na, Lord! Chitil, gyud kay ka ba? Ikaw maom na nag-agaw niya di. Ay, Ato akong igagaw dito. ano ka man ka? Sorry kayo, iyo ko kabalo sa kong gibuhat karon. Love ko yung wala ba? Lab, mantika. Nadala lang yung gusto kong gibati. Sakit kaya ko daw ba? Kasi angay na ko buhaton para mapasaylo ko nimo.